Okay. Go. Ay, karo magpulo, abi kabilog. Amo na nindi merkado. Pungkot dah, pushing dah. Okay, pila. Pungkot tanay. Pila na yung angkuan mo, manok mo? 200, sir. Ay nang isa. Oo, isa, sir. Tining ano na, limpo na. Oo, si Bingsa. Ang bilog. Oo. Baway na ginayo. Ano? Ano ginagawa? Amogit. Tiyang angkuan Ano? limpo mo ya. 160 lang. 160. Karon pagbalik ko. Okay.
Mo gibaligya halo. Why na dang kung hindi mo na hindi na fish wifi doon. Dosa. Hello. May batchoy ka mo? Batchoy, waay. Halo-halo? Wala man? Sige. Yes, sir. Morning. Hi, na mail mo? Mabalik lang ko. Kapakata ko na kaya Ramira. Data. Gusto mo tanawon? Sulod ka da pag arad ang picture ko sa dingding. Tadi. Dali, tadi. Hindi na. Hindi na. Ato siguro ho. Ginsaylo nila. Amo na sa una day. May nakakilala pag isakon.
be, tanaw ako, be. Kay ginasiling nila. Tanaw ko, be. Oo. wala pa ka mga tao dati. Retire na din mga akon nga mga tao. Wala na siguro si Dugay na, 31 years or 32 years na ko nagalindi. Wala pa ka mga tao. Away gani. Si Paridile, pare lang dile lang ang nakilalaan ko. Sino? Si Diaz na, ang sunod sa ako. Ang isa, ang babae. Si Risa ano ba? Diaz man na sa to? Diaz man na, asawa ya. Hindi, ang Dia ba na utod ni Ed? Pili mo sa ako nga. Karon ka lang.